Tama ni bay nga. Ni amo ta agi aning sporty pa kalisunga. Kung sama asam dito na padungan ni Tama ta kay sige ka mo tagay. Mao na ni akong ingon mo. Nga, Mukaon magkakaglamik. ukaw mo glami oy. Mao gani ay sige saba kay makit taron. Kato hingandan og alimukoy ba? Ato man ang amigo sa una nga nagbudhi naman. Oo, Oh. bataw. Nya pati na kong laguta. Hmm. Kay katong iyang manok nga puti. Oh. Akong gikuha atong ni aging mga adlaw. Sus. Hapit na ko nasakpan niya. Dambok ay nga manok ka. Kaya tinambog ka ba yun? Mauna akong tumong og tuyo ron. Mong gidati ka. Oh. May gani kay nakita di ka. Akong amigo nga si Bay Taguro. Kanino ka? Terminal kay naong. Tanang mga membro sa mga nawang mga manok. Ikay suspek. Ako le. Kiliran ni ron. Ikaduha ram ko nimo. Ha? Di ang ayon mo ato na to ani. Kay ako may nakawat ato sa mga agi mga adlaw. Oh. Nga wa man ako kauna wa na ako maihaw kay Oh. nasakpat pasal ko na ko. Sige sige istorya. Nalipat siya na siya tao. O nalipat siya siya. Nga kayo sa nakita mo ko. Oh. Yung gibawi og balik. Oh. Mao na karon naglungot-lungot man ko ana ang tawhana kay perti mang maruan di man gina siya manghatag ang manok pagkadaghan siya ang mga manok. Ako karon, kay ako'y kilir. Timpas ginaron. Mao gani nang gidati ka. Kabantay ka ng manok kanang nasa kuan ba? Nasa putaw nga kagbay kay putaw nga Oh, asriya. Oo. Oh, Dako ako na manok ka. usta ko kay na. Pero di naman. Nagbuka lagi ng manok lagi. Nanis ko dan, mana manok manis ko. Paminaw ko mura nabilar ni buriri nga disco buriri bi. Aw mao diyan nga. Murag ga katog na. Liwata ng manok ka sa mga awat ron. Butakal kay dagway. Mao diyan. Bitutong. Ingon sa gaduka ni. Dako lisod na ni pagdako. Ay sama ti. Aw, la sira ni. Akong manok. Hapit na ni inugtari. Uban sa nakong inugtari, hapit na sa din sila. Mga akin yung mga puti na kong manok. Ako rin sila padaghanin. Kaya gusto na ko nga kini mga imported na kong mga manok, mudaghan o maayo. Una, mga kong big event nga dirbe. 7 kak dito sa No Star Hotel. Uy, wa mang usa di ari. Animas. Nadayo ikaw ang tango sa ko dire. Wala na ako sukpik ani. Ang akong amigo nga si Tutong Tungsok, atong mga naging adlaw, siya may ako nasagpan nga hingkuha atong usa. O kato gani siya may akong hingkuha karon lain na pod. Ginuang ni Tutong Tungsok gid. Animas dito hanato na ko be. Siniguro. Ni una ko sa kong amigo nga siguro. Kay padung naman siya nagkuha. Mag-init ko daan. Kay musunod mo turon kay among sabot. Ari man diri sa payag. Sud ang naratamis. Malabo pag yun. Akin nisiga na. Magkaya sa siguro eh. Karon. Bisig mauna rin ni Siagit. Di ay. Itong! Oy! Sige, bailay. Saman ka. Gusto rin yung lagi ka rin sa kawang direktoryo. Ang agi ko musuroy nga nawa mang manok dako dito nga katong igsoon sa imong gikuha to naging adlaw. Bay, sultian talang ka, bay. Di ba ang katong imong manok wala to nakukuha? Gikan to sa simbahan ni kumpisal. Sabay, Di hapit din ako. May Di kumpisal mo sa ka imong mo to. mata. Di mo ko hilabtanon, God. O di tanon. Ayun lang kong ina kay ako tong gibawi nimo ang usa pero ang usa na sa minawagtang karon. Na. Hay mamanok ako tre. Pasingin lang ko mo. Oh. Tanawa og na bay manok nimo diha. Ano itlog naman lang ni. Nabuang na. Bahong gani na. Banugok na bay. Aro gida. Wala lagi ko. Nawa, ngong kainit ba kag tubig? Naunsa magkabuntag sa yoron. Ding narigid ko nag-init kay mga piko sa man ganang ka mga piko kutawan di ka. Aba di ay. Ngapi. Mga Mante ha. piko. Mawagi itong manok na ko basta dito mo uli. Naunsa man ni taon ka bay? Ay ko pa sa nginli bay kay ako bay nagbago na ko ron. Bago bitaw. Tingnan na pagbago nimo ha. Pati lang naon mo. Sabi yo. Wa kay ebidensya kay ba mo. Inini tubig ra. Pero ang luto unon ani ug ang lapuan gikuha pa. Ni ana turon tintiyo. Pero paabot ko sa kong amigo nga si Bay Tagoro. Kung moabot ganito siya,
Unya magdana ato among tumungog tuyo. Sakto kay gibukal na sad. Luglog na yun. Human. Pakal. Wa na. Murag karon nagpadung na sa guro kay nitingog ang manok ko mauna ron. Bay, wala. Nakuha na nako. Basus. Wa gyud masayop. May gani wa kay abot na yun. Diri ang tagiya na si Dili, ha? ani mo koy. Nangita unya ingo ko. Tanawa na kay di siya. Giukban niya. Naginit lagi ka. Natural kay mga piko. Ang resulta di ay kani mo'y atuang sunod sa ininit parang malatwaan aron makakaon tag arang-arang. Malayo. Ato din sa ngatoon, patilawon sa manok nga atong gisabaw nga iyaha binuhi. Sakto. Nga ikay ato. Ako na to. Oh, sige atong ihaw daan. Kon kutsilo. Tik, wa madayong ang igsuon. Ikaw patay na. Wala na. Purti ng pagkalamia. Karon, ibutang ko ni ang last nga lamas para sa pakal na. Ang tag-iya ning manoka ning arir ba to? Unya, nagtuo siya akong gikawat. War ba siya ebidensya kay ini ni tubig rin ang nakita. Ang nagkuha ni ang akong amigo na si Bay Taguro. Karon, makatilaw na gyud siya siyang manok og sa akong nilutuan nga espesyalist. Asa man akong amigo nga si Taguro? Kay ako na tong ipaadto. Uy, ang among amigo nga. Si Mote. Si Mote. Mauni akong nilutuan. Kalami kayo mo humutan ako ni. Oh. Di ba? Pero tinilutan mo luto di ay. Oh. Yun ani ang tirada na to para makakaon tag lami. Oh, unya ang ato ang amigo usaon. Ang bitaron to. Adto. Ingna siya na mga unta adto tas tong amigo kay nailami kayong ato ang pagkaon. Dali. naman. Oh, ako aton. Oh, sige ato ang bayan mo kuya. Oh. Dali. Makakaon nga po. Di na siya magmahay. Kay pag ari niya wala man to siya nilutong manok. Nya karon luto naman. Pero iyahan ning manok. Akong tabunan igo maabot ng duha. Siyon. Ano man manuka eh. Daan pala yun ko. Murag ginukdo siguro ang iyang payag siguro ganiha. Kay ako itong gilagwag di buntag niya. Nawa naman sa ginagawa. Malas gid eh. Nadayon gikawa. Ang ato naging simana. Ang usam may nawag kang hapit. Pero bay tutong mo yung nagkuha. May ginakuha na pagbalik. Karon na po. Ang usam may nawa. Bay. Dilo ko bay. Okay. Ay, ni ako nimo kay gusto ko nga dadoon di kadto sila ni Bay Tutong. Ano man? Kay ako'y manok nga gipaluto dito. Pangaon tag lami. Kutang wala lami nga pagkaon. Mo bali bay. Oh, Ako nangita po ko sa manok lagi unta. May ako nang dito yung ihaw unta. Wa man dito sa sudlan. ay sus. Ay kabalakan na kay Dili manok dito man. mo manok ka. Naunsa ka man nga kadaghan ba may gikaw na manok. Nagtuo ka gwa ko yung mga daghang mga farm. Purti ko na nagfarm. Oy, muna nagpaihaw ko. Isip usa ta kamigo nga magdungan tag kaon to Bay Tutong. Ato na mo tutang may no makakaon po kong tarong kay buwar gyud ko kaning hanya. Nangita ko tong manuka bay kay ako gitong gampingan kay imported kay to. Kadaghan to kabuno ang amahan na to. Aso sa kabalakan imported. Matilawan lang gyapon nimo nga lami pa sa imported nga pagkaon. Hala ato ta. Luto na. Pagkamutay gid basta ako'y muluto eh. Unya ang nakanindot. Kay di gini ako asang manok. Unon tani be. Karon may pagkasukad. Takilid ta. Ha? Ako ni sandukon daan. Mintras nga wala pa moabot silang duha ang akong amigo. Na si Bay Taguro og si Bay Ali mo koy. Mo'y tag-iya aning manok. Unon ta. Wow. Muta gid. Lambi ini mga imported nga mga manok. Kay ang baho pa lang daan. Puti nang makagutom. Dabis ka talaga. Alim mo koy. Lamia si imuhang manok lagi. Butang-butang dito sa imuhang butanganan oy. Karon abot ato nila mga ona dito adto ko ni butang nila. Charo to. Maabot ron duha og di na to ganahan na inukan niwa na daan. Yan na kanon. Kaya ko na tumilaga. Tindar bang butong ma? Ako pa man sila duha. Mutilaw taguna. Oh, mo ni. Hey, Bay, nana. Bay, siguro. Oh, bay, alam ko. bay. Arin dito ta.
Kay gidat may gani kini nga miguha kay kahuna-huna in taon. Ay gidadaan ko niya og manok dire iyang gipaluto. Mali, butsa. Ay, kay kanang kung huna mo dapit ako bay. Sos, wa pa ko yung ingon niya nga adtuon ka. Di kita kakakaon kay. Ngano di man na siya kuan na to. Tuon nga. Muna importante kayo nga tong amigo nga makakaon sa lami-lami ba? Mao yun. Di tama may. Haba hubog may ba? Yeah. Lami na. Lami ang luto niya. Siguro ang gini mong batikon. Abi kay imported gining nilutuan ako. Lami kayo. Lami ang luto bay. Lami na. Takboso ko ngayon. Para nga din na ka magbagulbo. Sa nilasa niya gihaw. Agi sayo tayo, oy. Nawa. Sugan ako ba? Perting lami yan. Luto no. Lami ang kurti gidi ay. Lami ang sa gidi kayo mong luto. Ikay ko sa liro ni bay. Siap ko boy. Siap ko. Kalibang iyon ko sa kalami siya luto. Manghisa ko. Ana lang bay. Dito lang kay dako kani siya mo basaan niya. Diha na straight. Panik iktar to nga. Oh, di ibutan. Lubusog kasi ang kiniktan nga importin. Imported to kay luto na. Ya, imported. Silo pa karon. Luto na labo kasi imported. Dapat ikaw ba nandito? Ha? Dapat na pa. Aw. At kapag tiwason kinig malipat sa siya. Oh. Pinuang. Ay, pagtipo sa akong manok. Ay, Jesus Maria Josep, mauding lami kayo, imported nga pakaluto. Kay ang ako maning manok ang ilang ihaw. Pinuang man di ay ni. Bye. Bay. Asa ay? Ha? Asa manibalibo mao manibalibo asa akong manok. Bay, unsa ni balibo to imong manok? Mao bitaw ni Bonting, puti. Mao ninyong ihaw. Bakit kay bawo bay basta kay puti ka po na mong ihaw? Imo nga dito di ay. Ay nalakan ko ni Gramo. Kung kay puta lang na sa kayo busog sa kayo. Dugab-dugab ka man gani. Kay kapag gani. Inahaw lamian yung Gramo ka. Bay, dapat isa.